Sunod sa bagyong Betty, gisaka sa tropical cyclone wind signal ang pipila ka bahin sa nasod. Signal number 2 sa Batanes, eastern portion sa Babuyan Island ug Santa Ana, Cagayan. Samtang gisakang signal number 1 sa ubang bahin sa Babuyan Island ug pipila ka bahin sa mainland Cagayan, Isabela, Quirino, northeastern portion sa Nueva Vizcaya. Signal number 1 usab ang Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, northern ug central portion sa Aurora, Polillo Islands, northern portion sa Catanduanes, northeastern portion sa Camarines Sur ug northern portion sa Camarines Norte. Ubos gihapon ang posibilidad nga maglandfall sa nasod si bagyong Betty. Muhinay pakini sa paggawa sa Philippine Area of Responsibility sa musunod nga mga adlaw. Ang bagyong Betty, trough ug ang hanging habagat ang magpauwan karong adlaw sa lain-laing bahin karon sa nasod. Karong buntaga, gipaabot ang pag-uwan sa pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Karong hapon posible usab nga makasinati og halapad nga pag-uwan, busa kanunay nga mag-I am ready sa mga hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta.